Mga igsuon, mga anak sa Diyos. Pipila ka mga obispo sa Pilipinas ang nag-auhag sa mga magtotoo nga sulayan ang digital media fasting isip disiplina karong Kwaresma. Dili lang pagkaon ang atong puasa, kundili apil na ang pagminos sa oras sa social media, online games, o walay hunong nga pag-scroll sa balita o uban pang mga contents. Ang uban nagdesisyon nga walay Facebook o TikTok sulod sa 40 ka adlaw. Ang uban sad nagbutang og limit nga usara ka oras matag adlaw sa paggamit sa cellphone gawas sa trabaho. Ang uban nagundang sa pagtan-aw og mga series sa Netflix aron adunay mas dako nga panahon sa pag-ampo. Napoy mga pamilya nga nagkasabot nga walay gadgets panahon sa panihapon aron mag-istorya gyud sila. Na mga kabatanunan sad nga nag-delete sa ilang mga apps aron malikayan ang tentasyon. Ang uban nag-ili sa ilang oras sa online ngadto sa pagbasa sa Biblia o pagbisita ba sa Blessed Sacrament. Ang tumong niining digital media fasting dili lang pag-undang kundi paghatag og luna sa Dios. Kay usahay mas daghan patag oras sa screen kaysa Ginoo. Mao nga ang mga atong mga kaobispuhan niyawag taon nga usa ni siya ka maayo nga disiplina karong panahon sa Kwaresma ang pagminos sa atong screen time sa social media. Sa ebanghelyo karon, samtang padung si Jesus sa Jerusalem, gisulti niya sa mga tinun-an nga siya magantos ug siya mamatay apan mabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Apan sa tunga-tunga nining maong pahibalo sa kasakit, ang inahan sa mga anak ni Zebedeo nangayo og espesyal nga pwesto alang sa iyang mga anak. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang dalan sa Ginoo, dalan sa pag-antos. Sigun pa, pag-antos aron masantos. Sa sinugdanan pa lang, klaro na nga ang misyon ni Jesus dili sa John. Ang iyang pagkahari, dili pinaagi sa espada o kaisog, kundili pinaagi sa krus. Ang pagdala sa gingharian sa Dios naglakip sa daghang sakripisyo. Apan samtang naghisgot si Jesus sa pag-antos, ang inahan ni Santiago ug Juan nanghayo og lingkuranan sa tuo ug wala. Si Jesus nitubag, "You do not know what you are asking. Are you able to drink the cup that I am to drink?" Matthew 20:22. Wala kamo masayod sa inyong gipangayo, makainom ba kamo sa kopa nga akong pagaimnon? Kini siyang kopa, simbolo ni sa pag-antos og sakripisyo. Sa atong kahintang gusto ta og kalampusan nga walay sakripisyo. Daghan kay sa ato nga gusto ta og kanang maayong dungog apan walay pagpaningkamot. Apan ang Kwaresma nagtudlo nga ang pagbag-o o dili mahitabo kung dili ta anda moagi og disiplina. Ang digital fasting usa ka gamay nga paagi sa pag-inom sa kopa. Pagbiya sa atong komportable nga kinabuhi aron mas makaduol ug makahatag og higayon sa Dios. Ang dalan sa Ginoo, dalan sa pag-antos. Ikaduhang punto, ang dalan sa Ginoo, dalan sa pag-alagad. Mingon si Jesus, "Whoever would be great among you must be your servant." Matthew 20:26. Bisan kinsa nga gustong mahimong dako kaninyo kinahanglan mahimong sulugoon ninyo. Ang kultura sa kalibutan nagtan-aw pinaagi sa gahom ug sa ranggo. Apan si Jesus wala ni sunod ani. Iya hinuon kining gibaliktad. Ang halangdon sa gingharian sa Dios mao kadtong mga lagad ug iya kining gipakita pinaagi sa pagluhod aron maghugas sa tiil sa iyang mga tinun-an. Pag-alagad. Ang anak sa tao nianhi dili aron alagaran kundi aron moalagad ug mohatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa tanan. Mao kini ang kasing-kasing sa Kristohanong kinabuhi, pag-alagad. Sa praktikal nga paagi, mahimo kitang mag-alagad sa ginagmay nga mga butang.
paghatag og oras sa pamilya imbis nga mag-scroll, pagpaminaw sa usa ka higala nga naay lisod nga giagian, pagtabang sa simbahan nga walay pagpaabot og pasalamat. Ang pag-alagad nagsugod sa gamay apan aduna kini dako nga epekto. Ang dalan sa Ginoo, dalan sa pag-alagad. Story time. Nay usa ka istorya kung diin si San Pedro daw nanalaw sa iyang Kristohanong pagtuo. Panahon to sa pagpangdakop sa mga unang Kristiyanos dito sa Roma. O si San Pedro mihawa unta sa Roma tungod sa kahadlok nga usab siya madakpan. Apan samtang naglakaw siya sa Via Appia, nasugatan niya si Jesus nga nagpadulong sa syudad ug nangutana siya, "Lord, where are you going?" Ginoo, asa man ka padong? Mitubag si Jesus nga siya nagpaingon sa Roma aron ilansang pag-usab sa krus. Si Pedro nakugang, nagets dayon niya nga kini pahimangno alang kaniya nga dili mulikay sa iyang misyon. Busa, unsay gibuhat ni Pedro, nibalik siya sa Roma aron didto iyang atubangon ang iyang kaugalingong pag-antos. Didto nihatag sa iyang kinabuhi alang kang Kristo. Ug ang iyang pagbalik nahimong simbolo sa pagdawat sa kopa nga gihisgutan ni Jesus. Mga igsuon, mga anak sa Dios, ang Kwaresma nag-awhag kanato sa pag-usisa sa atong mga prioridad. Basin mas daghan pa kitag panahon sa cellphone kaysa pag-ampo. Basin mas nangita pa ta og mga paagi nga musikat imbis nga makapangalagad. Ang Ginoo nag-awhag kanato sa pag-inom sa iyang kopa pinaagi sa ginagmay nga mga sakripisyo matag adlaw. Ang suggestion sa mga kaobispuhan sa Pilipinas nga digital fasting, dili lang ni siya pagminos sa screen time, kundili pagdugang sa oras alang sa Dios, pagkat-on sa pag-alagad sa pamilya, ug sa simbahan, ug sa komunidad, ug sa atong gamay nga paghatag sa atong kinabuhi alang sa uban. Makita nato nga ang tinuod nga kalipay naagad jud ay sa pag-alagad. Kay kini maghatag man og kalipay nga dili kabaslan sa kalipay nga hatag sa kalibutan. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.